Mag-grocery mi karon guys. Ato sa merkado. Sa ihatid ko na mas family house. Ari ta dari ag sabunin na may ganahan kay kanimang wings. Wings nga kani. Ay kare. Ngit-ngit man dari. Kaya na bang green. Ay dagko. Dosi. Tabangan ka na kayo madubok ng karnidi. One half. Asa makamo pa dito getlog? Ito lang. Para pictures. Ape rag safeguard te. Balan tag pobre walam tay sakit. Pobre pa na pa mga sakit ang taon. Wow. Haluluod sa karne gisud sa garbage bag. Ha. Guys, sa punuas ng ka. Ano man katuhan? Nga maglunos mo dyan. Kagigan ko nag-ihikan din wala nga tubig. Magdrama ko no sila nga si yung zone gisaniban. Ang nakanang mananaw eh. Marag tinustos. Dire. Marag tinustos. Dalton kay mga mag-ilaw. Dinalagis dalton yung judadan floor. Lek, tayo ano may sakdanan. May break. Oo, isang bata. Ay, aram ka po eh. Grabe mo si ata. Sige, magkitin-itin. Hi guys! Pag-abot na sabay, wala ko maka-vlog kay nalingaw may istorya. Diyan nagkaan na aglimo ni Madir mga dyan ko pero hilo-hilo pa man pero atong sa aran. Mga dyan to na kay lamit to himuong ka ng lim water. Madyo lang pag may gamay sang bilbil kay grabing nakuan agad sang bilbil. Agatang bata guys. Tulog nagatang bata bisag nag-aircon may nagyapoy portable fan kay magsige gyapon sa singot ug magdidi na ho kita mo didi dyan na sige di sington si Jaba higop man si sa baw init o nang intan si Jaba mo na magdugo nga na kayang pandaron ang abi ko nagandar ako gitugnaw na ko kay lahi naman sa kadyo operahan ko dali na ko tugnawon kay marag malagi hypo naman pud man ang tugnawon na po ko pero sa onas hyper pa ko na luoy silang duha na ho kay bisag agir ko na nang bugnawa di magadsukuma bugnawan arang inita man sa pamatay silang duha gakrug-krug na karon nabali na pag sitwasyon so ang bata arang luoy tug nagsita tay nag-adyo pa sa sakjanan kay sadyo magyapon ni mo mata ni among bata birthday man sa among ijaan sa side ni Undoy ja mangharana miin sa kadlawon magmanyanita mo nang giadyo ni sa sakjanan ag break by jeng gi-check nga na kay mao mangyapon kay mo mata magyapon nig sadyo alas 4 magyapon among mata so might as well mo atin na laman ni apil mi og pangharana kay sayang man pug time narapod mi dari sig saba-saba so madto mi manang gi-check ni jam ng camera dari ron duha dalton na ako'y mga parcel na ngabot guys wa pa na pang-abri actually di aras naging simana wa pa na abri dagko nga box na busy ko wa ko makalugar pang-abri pero plano na abrihan ugma ug makaya sa ang schedule kay mulakaw mo ko ugma makatid ko kwarta ay salamat sa mga panalangin kay bisag daghan tag problema daghan patag panalangin ang ako kay ang problema aramang daghana pero wa na lamang nag-ihap uy aghan na lamang giihap aghan namang panalangin sa kinabuhi so mo na tingid butang sa tangaling patakan ipon na tag mga panalangin nato imbis na ipon na tag mga problema kag problema tag na wala samot ni ating mga naon di man ruwing ug problema sige na tag na pero atong mga blessings ang nananaon di jud kalikasan nga makasmile ta makaingon sa thank you Lord di ba like count your blessings all the time
Ang bata, arang kaluoy. Taon. Mas buyag-buyag. Aga ko guys, mag-ilis pa kong pang katub. Maghimasa ra ko. Makaligo na gad ko ugma. Excited ko sa gilay. Actually guys, nauspak na si Ja. Mao na ni si Ja. Guys. Ning kuan na si Ja. Ning color na si Ja na. Kay before kay napay gamay na bilin. Before, wadyo to ning color. Kaya tanggal siguro silang mga treatment na to sa acne. Kaya kuan mo ko to sa acne. Nag-treatment man ko. Karon okay sa si Ja na. Kuan gani mo blurred daghang camera. Di jud mo blurred. Di ka jud maklaro pero nasa si color. Grabe sundoy alas 10 na hapon. Psst. Doy. Sakto na na. Gabi na kaadyo. Las. Labi po, okay na magod na. Sige, pagpalamay-lami. Okay na maka, natawad na maka. Sada, dari kay Jis na. Gitawag na kay gabi na ka. Kay po, kung ganyan na rato na, kung magtaod, bisag gitaod. Sige, pa man nagkuri-kuri si Ja. Si Dalton kay natawag, tapos Dalton. Nutros ako. Paanjong buntag mga kagahi. Ay, ganahan ko sang kili pag magtanan na sa amin. Pero ga magang front cam na filter ka piki ka na filter. So, tanawan ni Jor kagwapo ka na pa na filter pero sa personal medyo darken lagi dark sa gamay pero sakto ra sa adjust ang buhok katanaw ang buhok. Ay, kaspaning gawas. So karon excited na ko maligo kay pang 4th day maligo na gadyog ko. So nari ko share ni Jo. Ag Dalton ba? Di ba mo matanan sa alas 3 sa kadlaw no sa alas 4. Karon hinuon nga himbis kay manghara na mi wa hinuon ning bakod alas 6 na hinuon ning bakod di ag nahitabo aw. Tog paginjong inahan. Pag mata na kan unsan oras 6:47 na. Ag duha ng lakaw na ingalay ko sa Dalton na agad sa kaliwatan. Wa sinang ko gad kaliwat sa kasi mong ina. Himbis kay natay lakaw. Wa hinuon nagpamuk-umok hinuon ahang gipuka gikisan-kisan wa jud ning mata. Karon hinuon ning tug taman alas 6 na muot ko bagay. Straight na si Jai, dyan tuhog dyan na alas 4 ro dyan sa kadlawon. Karon alas 6 dyan ning mata, kapin, mga alas 6, 2, alas 6, 3, nga na. Wa, dyan mo bakod, kay bawa dyan siya nga. Nami, lakaw, isa pag ito, jog, dugay-dugay mata. Grabe siya kawat sinanggo mata. Parang liwata dyan inahan. Grabe dyan. Magkaalmat akong pan ba? Dahil pa ni undoy, slice bread ko no, pero wa man ki-slice, tanawa. Ipang kusnikos ni traged in taon, kaya wa man mahiwa. Mo mirin palit si Jagpan, katong brown out. Diyan mga brownout nga nakaig makina di man manggana so man nga mahiwa antang hiwaon diyan kay wa po kutsilyo nga pang slice bitaw og kanang panto amas family house daghan. Salamat sa mga naghatag dito si Ate Jocelyn Liang, si Ate Bing. Kalimut na ko kisa tong uban sa kay nakoy mga pang slice dito tos family house daghan gipanghatag. Halos tanang gamit tos family house. Lagi halos tanan mga lingkuranan, rep namo, tong pinalit ag-uban pod hinatag na pero mostly ang pinalit washing machine yan na. So manang bisag nagminje ko wa ko nagmahay kay kuan naman po ko nagminje 29 mag 29 na ko so ang kuan murag kuan na pod nakatabang na po kog dako sa hang ginikanan ug sa hang mga igsuon mo nang kanang may magin ingon da ana kana magin ingon na nga minje ko gawa mo nagtanos ang edad aga maganing kinabuhi gani ara na magani ka para na murag na uwahira magani kay gaha maganing ka batch magani na magani high school bitaw sakto ra dagang kinabay kay gadjang giampo before nga Lord anta ni ka 28 sa mga anak nako balaw ako'y bana nga na ko pero pagka 29 na nga nako with bana papat ko 30 ning anak sa ko sa aran sa kong ka blessed ko kadyon da mo to nagminja good po ko kay gusto jud po kog nay bata og napo ko galing pamilya ba. Hani ba nangabutan man tada man dyan ni message na ngawa na kun zaganay mo tanos ang video sa kan nagbinje kuno ko. Kay pasagdan ako nog hang ginikanan. Hoy nabuang nawa na pasagdi bisag nagbinje ko. Naagya po tay duno gyapon ta uy, tay budjud di gyapon ta mo duno gyapon ta pero before po ko nagminje. Bisag wa jud ingog totally nga na change ag life. Para na mo totally na change jud pero para ninyo wa kay injo nakitaan pobre man gyapon mi pero mas pobre gajud mi kaadto sa una. Mamahog bulanghoy. Maniud tug bulanghoy. Manihapon og bulanghoy ini kabuntag bugdeng agrabi ka sa kasala mong begas para mabaon sa eskwela nga na mi ka pobre ha sud ana mo magpotod pa usay mi ko trihan na may nga na
ako nang ikog kay magputod mi sa buwat nga gamay. So inga na mi kalisod so manang ako man po na kay boss ang kagalingan nandiya. Among bay, di po na mainga na og was ang pagpaningkamot. Pero saan mo ara jud ang gikayanan, di man jud di totally jud nga mahimong mansion. Kay mo ba jud nga di ba jud ko yung milyonarya, pila ra ang kita ginagmiraman so. At least okay na kadyo kay sa una magputod og buwad karon di na. Sa una magkaagbulang-huy, pamahaw pa nito parapon karon di na. Agbulang-huy isnak na laman og naa. So aron ka aron ko ang panalangin na para namo nga mga pobre gajud kadyo. So manang okay ra jud kaadyo wala kaganay na kay ug di mo ganahan na wa po ko ganahay ni Jometa okay ra jud na naanad na jud ko ngana pero hala mo pang kuan ba kay murag tenged manggod nga wa ni na siya napansin wa na siya napansin kay sige jag message na ba karon pa po ko nakakuan nga daghan na jag message na ja na ba jay time di jay time wa jud koy time wa koy time jud nga magbasa-basa nga na ug matimingan ra nga maupin na makabasa ko sige na jag message na jawa na reply mo siro na suko siya so man harap ang i-address nga na basig matanaw sa dani kay po ko magsige pun jag tan-aw na mga nga na ug wa ka ganag naminje ko ako giganahan ko nga naminje ko kay nana ko baby Dalton mo dyan pinaka best nga regalo na dawat sang tibuok kinabuhi way makatupong na ng regalo ug napoy sunod nga best nga regalo nga maabot na kana kung nanapoy manghud si Dalton kay kitang mga baji ug natay anak murag labi nagatod sing gipangandoy pero di pud tanan kay napoy iban nga ng anak mo poy worse nga nahitabo nila kay di sila ready ila nang gipalaglag nga na di ba so ug ako I'm so blessed with my life bisag kadaghanay challenges na ay wa na nakita gahom nga problema tungod sa hang nakit-an rais panalangin sang ginabuhi. So, I'm so happy. Ja, karon guys, kanang murag ni balik na paghang energy nga na chika-chika nga na kay murag almost 2 years nga gakaludya ko sa tong mga vlog kay pag pregnant na grabing kasilan kaadyo at kadyo content nga makalingaw puro ra lonely. Matud pas day isa ka commentator puro paluoy-luoy. Wa man jud ko nagpaluoy-luoy pero luoy lang man jud ko naong datong nga tengera kay sabay di maluig naw nga maka istorya day ka og high pitch o gagi mo kasing-kasing lonely o gagi mo hang lawas lonely syempre mura pagka morning guys luoy pagkakaadso manang di jud mo maglikad san kay imo hadzang imong expression tanan magikan jud na si imong kaugalingong energy saan man natong mo ko energy before kay naman tay mga kalisdanan nga nagian sa health nga na so hope nga mabalik na hagang energy original energy ako happy man jud ko happy jud ko before bisag mura kog kaluod jud pero di lang jud maora jay hang makaya basahang power kay nga na bitaw dali man jud ko hangaton before pero karon murag nabubintahan na bitaw so happy na ko karon anta tuloy-tuloy na ning mga kuan mga kalipay mga panalangin nga nagabot-abot nga anta tuloy-tuloy na pero expect gyapon lang na mga problema oy kay di na nato mawa sa ato ang life na mga problema ay gachismis pa ko dare chismis ko sa mga kagahi ansa ba nga naman ansa magatang bata natuog na tuog og balik natuog ansa lagi isa may mga tawag-tawag na hanggang na chismis mi ha nanganak si kinsa wako kadungog nanganak ka pod sa diha tiyaw ba sige panganak ay sagat kay chismis si undoy kaingon mo nga ko rin chismosa labang chismoso ta kuno nanganak kong amigo magbrasa ko kwat ako pila taas na taas undoy si undoy hapong ipa-check up day mga kagahi kay taas dyan kay isa pa nga magbrako kay na ako no kay amigar tong nanganak idoon lagi mi dari sintir ubra ko ina na chismosa gad no do mi dari sintir mga kagahi unja na ako nang amigar tong nanganak ang duawon umpo koy sakit ron kay day time nga ni adto ko nakaluwas ko kinabuhis bata kay ag inahan di man jud mo gawas sa gata jang bata nagutok-utok na maghilak araman jeng hilak sa bata kay kutasan na ja mao to ang gipasuso kay daghan ko gatas tong pangira o di nakaluwas ko kinabuhis bata anja nakita may migbalik pag mother class ja kitang mga plachistin wa gaday problema gaday kon dito ra paslak nakita mi guys pag mother class ingon si ja nga kita mi agbata aron so grabe yung himusak adto sa drapon kay mag-vlog dito puhon kanang magkuan bitaw mi kananay nawa mo ko sa una mag kaguwang magkuan guys kanang pabunjak si isang bata magkaho ko kay
Pabadya ko iligo hangkas pa nag-agbun. Magpabundag sa jang bata. Ija kong kuhain nga. Ninang. Oh, ninang. Takay ako nakapasuso. Unang suso ako. Jesus, ano to? Mao nga. Ang jawi din yung bahay. To abutin ni Ija. De! Agjawi! Nani mo? Diya, ako'y magninang guys. Tanawin dyan po sa balag. Pero December pa po no? December po hon. Magkita mi. So, hara ba to? So, mana to guys. Matus ako guys. Kaya manismis ako. Kaya mura po rin iraba ako. Ano to? Amahan. Wadyo, kaya tagjawi na ning bay. Kadara. Yung jawi ng tago-tago man po rin. Ragamahan na ito mo karota. I'm so excited. Sa kaya ito masaksak na rin. Nabuang na. Po mga kagahi, aragad ko kaadjong kanya limpanon. Dahil nara ko nang ingon nga, ay ito nag-rice cooker. Pero wala maibot. Bahala na nang lubot kasi may tagpas. Basta mga marites. Bahala na ilis, basta makagawas. Si Dalton, to nagsakay-sakay sa cart. Dalton, buyag na dakit na kaya. Ingin sa'yo na si Zag. Smile. Kusang tawil. Sige, kilig ka Dalton, guwapa. Uy, yan sa makadanilong. Dani ka ning padya, dani ka to gabi eh. Ah, di kung dani ka to gabi. Lan sama na imong giluto, na malagi kay tantara na sama na maglaoy ka gudlot sa kapadas. Ha, may mo kaldero, masamad ba ka ng katerlong ha? Di nagbaybay da sa mga tubangan. Dalton. Dalton! Dalton! Anak! Kamusta mga anak? Hi, kamusta mga anak? Hindi na magamanagad na ho. Ha? Hindi mo bang ipangitag ang suso na kahilakos kasakit? Hi, ikan ako center. Alam mi agad yung baywa may atop. Dapat yung butang ang atop, hindi mo maintan. Ikan ako center na lipay ko kay nakakita na po batang bagong di anak. Yung kagaspog ko. Parintira po na ho. Himas ang bata. 3 kilo. Yanimdam kong Dalton sa una. Tukuan naman to Dalton. 3.6 kilos. Dakuan to Dalton. Pero katong 3 kilo. Okay na po. Dakadaka naman po. Di nakadang pumaw bito kudan. Pero himusa oy.